Kaya tayo din magpambaba sa harapan ng Diyos. Halimahan, Panginoon. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Hallelujah. Sa iyong kabutihan, Ginoo, sa aming mga buhay. Sa oras na ito, buksan mo aming mga puso at isipan. Hallelujah. Lord, gawin mong, hallelujah, na simple, Panginoon, ang maintindihan na yung banal na salita. Hallelujah. Lord, hallelujah, samahan niyo kami. Hallelujah. Hallelujah, sa oras na ito. Hallelujah. O Lord, hallelujah, you are the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. Welcome, Holy Spirit, in this place. Hallelujah. Wala gimi mahimong, Ginoo. Hallelujah, kung wala ka. Hallelujah. Gawita imong alagad, Lord. Aron, Ginoo, nining orasa maghatag, Ginoo. Hallelujah. O mensahe nga gikan kanimo. Hallelujah. Aron malig-on ang imong mga anak. O makalahutay, Ginoo. Hallelujah. Handa sa katapusan, Ginoo. Siyang magbalik ng Diyos. Aron walay usang mabilin, Ginoo. Hallelujah. O kaming tanan imong makauban diya sa trono sa kalangitan, Ginoo. Ay kami gitawag. Aron mo padayon. Dili mo simo, Ginoo. Hallelujah. Walay kung ka, Ginoo, sa walay katapusan. Hallelujah. Bayaw, pataas ka, Ginoo, sa among kinabuhi. Kita na among ampo. Hallelujah. Pangayo. Diyan lang simbalan ng mahanap pangalan. In Jesus' name. Say amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Dalay ko ng Ginoo. Hallelujah. Mayong buntag ng atong tanan. Hallelujah. Sa atong mga aniya karon, no? Ang Pastor Boy, my beloved father. Hallelujah. O kang Pastor Giovanni, no? Ramos. Salamat nga aniya sila. O sa tanan, no? Aniya karon mga igsoon sa atong mga silingan nga nagapamati, no? Hallelujah. Dining oras salamat sa inyong mga lunggan nga sa bahay sa Ginoo ug sa karon ang isgot karon ang iyang balang pulong. Hallelujah. Kay mato pa sa pulong sa Ginoo dili kita mabuhi pinastin na pa buhi usab kita pinagi sa pulong nga magawas sa bakbak sa atong buhi nga Dios. Kay ang pulong sa Ginoo maghatag na nato kinabuhi. Ang pulong sa Dios maghatag ka kapag-uban sa atong kinabuhi. Wala lang importante ang pulong sa Ginoo. Muna ginahangong na kita balik sa pulong sa Ginoo. Balik sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo may bahong sa Ginoo sa pagbabako kanimo, pagbabako kanako. Amen. Hallelujah. Ang tao adunay panahon sa pulong sa Ginoo. Wala imposible ang kabuhi mabago o kaya kinabuhi pulutan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. O nasama sa Ginoo igsoon nga adaging ang Diyos sa tao aron kita makatigong katigong kita niining lugbara sama sa kinabuhi ni Cyrus Rubia. Amen. Hallelujah. Nagitag paggamit ay igsoon kay tungod ang ato ang simbahan dito sa Suro bago pa magsuban, no? O I'm sure nga sa 5th anniversary sa CCM God willing dito ta. Amen. Dito ta sa bagong simbahan sa Ginoo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Kaya kung matulang ito sa Ginoo, ang imong gituohan mahita mo. Muna yun, Ginoo, nga ang tao nga adunay dakong pagtuo sa Diyos ang sa Ginoo. Amen. Kay useless ang imong pagpangalaga sa Ginoo kung wala tayo pagtuo sa Ginoo. Amen. Muna igsoon ning orasa, salamat sa Ginoo na imong katapag karon hallelujah ania. Amen. Bukas mo na igsoon hallelujah luyo sa mga pagsulay siya nakalahutay. Amen. Kaya ang pagtapag karon sa atong tema lahutay. Amen. Kung imong mabasa sa Matthew 24:13, but he who endures to the end shall be saved. Amen. Kato di ay nangalagan sa Ginoo, hallelujah, og ning lahutay, hallelujah, siya na ay amas. Amen. Muna igsoon na mayroong
sa inyo ha, ang tima nato karon ayaw yung kalimti. Amen? Kaya kung imo ng kalimitan, igsuon, posible yun nga, di ko kalahutan. Kaya natampo ko sa ginalodong sa aming say, mauman na yan gihatag. Buwag pa sa putigsuon, nga pinangga dito sa Ginoo. Dili ko sa gusto igsuon na usang nga mawala. No? Sa ating mga lingan diwa, no? Baka tayo pwede mo sunod, no? Sa atong andiha, pwede mo musunod rin. Ubanin mo ninyo, no? Kay kung man siya, para gini sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Amen? Palakpak pa sa Ginoo. Tawara. Amen? Hallelujah. Hallelujah. Tunay mga karniro, igsoon nga naaragin sa kilid-kilid. No? Hallelujah nga. Nag-iwan na ko sa kapila mo, nga biyaan niya ang tayong 99 kakarniro kay ang usa iya pangitaon. Amen? Makabago mo igsoon mga karniro ta sa Ginoo. Pangitaon yun ta sa Ginoo kung mawala ta. Amen? Muna salamat din sa Ginoo. Palakpakan na ito ang Diyos. Gusto na palakpak sa Ginoo. Hallelujah! Praise God! So, igsoon, hallelujah, ato ang tima lahutay. No? Hallelujah. Lahutay igsoon. Tanawa daw yung katapag kung makalahutay na gina. Amen? Kung inyong mahinanduman ang inyong kauban sa una, wala na inyong nakauban karon. Inawad mo na? Kanang natin kauban sa una ba? Una, karon pala ka abot, wala na natin nakauban. Kaya nga no, wala na ka lahutay. No? Hallelujah. Pero igsuon, sulti ang taka, gusto lagi sa Ginoo nga makalahutay doon ka. Amen? Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Walay doon ang Ginoo. So, adun ay pangunta na isuon. Unsa akong buhaton aron makalahutay sa pagpanalagad sa Ginoo. No? Unsa akong buhaton? Naamag ito buhaton. Tama ba? Natay buhaton aron makalahutay sa pagpanalagad sa Ginoo. Kaya ingon pa nila, ang kadaugan wala daw na sa sinundanan. Amen? Ang kadaugan na daw na igsuon sa katapusan. Amen? Kung karon igsuon, dili ka kabalo, kung saon, kung mong buhaton, aron makalahutay ka sa pagpangalagad, may mo sa imo, sayang ragod imong gisundan. Amen? Sayang ra imong gisundan. Pariya ka ni Judas ba? No? Nasugod pero wala siya nilampos. Wala siya nakalahutay. Kaya nga no, natintal siya sa kwarta. No? Daghang magtimpisyon. Usay ang kwarta ang gamiton. No? Pusulti ang takakaroon nag-inahanglan ito tag-kwarta. No? Pero dili ta patinta sa kwarta. Ang mga itag-kwarta sa buwan para ipalit na ito sa atong gikinahanglan. Amen? Kay, ang bukas ba karoon igsoon no? Yung ato ko dito, nagpalit ko. Sus, yung abot na igsoon o 50 kapuin, hapit na magsasinta. No? Pero, sa tao nga nangalagad sa Ginoo, dilit gawin pasagdan sa Diyos. Yung sa mga igsoon karoon, kay nga no, bulahan ka karoon, kay nadunggan yung karoon ang minsay sa Ginoo nga maoy mo tabang sa imuha nga makalahutay ka. Amen? Amen? Hallelujah. Nag-ingon pa nila, delikado ning bagong nangalagad sa Ginoo kay init kaayo, maabot ang pagsulay sa ilaha. No, ingon sila, maabot ang pagsulay sa ilaha, dili sila dili sila mabangon. Amen?
muna nga gikinahanglan dili lang ingon nga init ka, kung dili kailangan makabulong ka kung sa imong buhaton ang matalahutay ka. Daga may mga kasal init ka, pero pag-awasonan napalong. Kaya nga naman, siya kabalo kung sa iyong buhaton ang matahutay. Amen? Hallelujah! No? So karon, basahan nato, nabasahan nato ang pulong sa Ginoo. Dili sa Mateo, kisa may nabulong terbe nga basa sa Mateo chapter 24, verse 3 to 14. Kisa ganahan niya mabasa sa pulong sa Ginoo. Mali sa tubangan. Verse 3 to 14. Amen, hallelujah. Diri sa Mateo 24, 14, 3 to 14. Amen, hallelujah. Diri sa Mateo 24, 3 to 14, nagaingon. Samtang naglingkod si Jesus dito sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinunan ni Kristo pagduol kaniya og nang ta. Sultihi kami kanusa matuman kining tanan og unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot og katapusan sa kalibutan. Si Jesus mitubag. Pagbantay kamo og ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kaysa akong ngalan, daghang tawo ang ani nga mag-ingon, ako ang Mesiyas. Ug daghan ang malibungan, makabati kamo mga gubat sa duol ninyo og mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo apan ayaw kamo kabalaka. Kini mga butanga kinahanglan mahitabo apan wala kini magpasabot nga mao ang katapusan. Magubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian, may mga kagutom ug mga linog sa tangapit. Kining tanan sinugdan pa lang sa kasakit. Unya dakpon kamo sa mga tawo aron sakiton ug unya patyon. Silagan kamo sa tanang katawhan tungod kanako. Ug daghan niadtong panahona ang mubiya sa ilang pagtuo. Magbudlay og magdinugtanay sila. Unya daghan mini nga mga propeta ang tungha o daghang malimbungan nila ug tungod sa pagdasan sa kautan mamugtaw ug magtawo apan maluwas ang padayon hangtod sa katapusan ug kining maayong balita mahitungod sa panahon sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayo niini ang nang tawo ug mabut ang katapusan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan natin sa pulong sa Ginoo. Amen. Gisulti dinigson ang magian. Ang maagian sa mga Kristohanon. Amen. No, kita nang alagad Ginoo igsoon. Hallelujah. Aduna kita'y maagian. O kining gisulti diniigsoon, posible nga imong maagian. Amen. Ang pangutana, mula ba ka kung maabot ni? Amen. Hallelujah. Isa-isa na ba, ganina, gisulti nga, daghan, nagpailang nga siya ang Mesiyas, daghan ang alimbungan. Amen. Remember dito ko sa Abrisa, adunay mga nakaporma nga mga tao, babae o lalaki, o nag-share sila nga ang manluluwas dili daw si Kristo. Sa Mall. Amen. O grabe sila ka-interesado nga muwali sa imuha. Unya, nadinig yung daghan nagpaila nga sila ang Mesiyas o daghan ang nalimbungan. Kung pasabot, sa atong panahong karunaan sila. Amen. Naani sila igsuon o dili basta-basta ang ilaha ang nagtuo sa ilaha kay mga profesional. Amen. Mga pulis, doktor, mga teacher,
nalimbungan sila. Amen. Amen. Ang hindi nag-ingon, ayaw sila pamatia, gani ayaw pakikuban kanila. Amen. Kaya nga no, basig unya, malimbungan ka. Amen. Amen. Kung mawato ka igsoon sa mga sulanan sa Davao, daghan to ang magwari dito nga dili lagi Ginoo si Kristo. Amen. Ug mag-ingon sila nga mayon sila igsoon nga mao ni ang Ginoo na adaw sa Davao. Kaya mamatay daw ka, maaturo ka siya. Man ka na. No? So, igsoon ang masakali na hito sa panahon nato karon. Amen. Pero salamat sa Ginoo, hindi ka ning tuo sa ilaha. Amen. Isaramang hituwa si Jesus nga atong huntong ang mga luwas wala na ilain pa. Amen. Hallelujah. Kung naman kadahan, hallelujah, ang minus sa simbahan, kung di siya mo nga si Kristo ray muluwas, manuluwas, sa nakapundok, walay kaluwasan. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Kung duha mo, o tulungan mo, na ito si Kristo ang manuluwas, sundihan ko ikaw, sa ka, napakasuwas, ginharin sa Diyos. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So, ikadua, igsoon, nag-iyon din yung makabati o mga gubat sa doon o sa handok. Amen? Kung inyong nakita igsoon na inyong na-remember katong Marawi, diba? Gigubat ang Marawi, no? Nagkakaroon kita, adunay gubat dito, adunay gira dito. Dito sa sulod Marawi soon, tungod naggira, naggubat, adunay matay, o natuko, adunay kong Kristohanan dito. Amen. Pero kung nakaluwas sa igsoon nga nasulat sa Biblia o kung nakabalo siya, maski adunay kagubat pini dito, kung nakaluwas siya, mas Kristo malus sa iya, dili sa maunsa. Amen. Hallelujah. Amen! Amen. Hallelujah. Hallelujah! Lord. Mga kinatok ni, ganhidagan ang baan karon kining China o sa itong nasun nga ilang gikuan? Isa na ka. Dili, China, na ilang gikuan ka ng gustong bubatong ilugod. Sa Russia. Dili, Russia. Russia matog, Ukraine. Karon China o tabangin ko ninyo. Nanganda po na karon sa mga China. Taiwan igsoon. Pag gusto nila ilugot ang Taiwan. Uyan karon doon naman na sa ato doon na sa ato akong maghitag na igsoon. Maapintaran ta. Amen. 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 Maapintaran ta igsoon. No, sumabot igsoon ang kalisdanan. No? Hallelujah. So, maapin igsoon na hallelujah ang ikadwa makabati o mga gubat sa doon o sa layo. Ikatulo, maggubat ang mga nasod o mag-away ang mga ginharian. No? Ikaw pa, anay kagumang o linog sa tanang dapit. No? Adunay, gutom o linog sa dapit. No? Di basta-basta kagutom o linog. No? Kisay igsoon hinumdong nga o sa pagbago nilog igsoon sa Cebu. O nakano niya kumanghod ng grabe nilog sa Cebu. O niya, kapag yung nasod, naghupa mga building. No?
Nga diya sa talagman ang suda na igsuon kalisdanan. Amen. No, kalisdanan. Kagutom. Kung may tabo ni igsuon, ma-express ni mo ni ang pangutana, matalabot ay baka. Amen. No? Hallelujah. Sunod igsuon, naging din, dapulang mo sa mga tao aron sa kitan o patyon. Nahitabo na wala pa. Nahitabo na. No? Sa panahon sa Pasulis, dapat sila, dapat sila, pero wala sila ng surrender. Amen. Di paglaban nila ang ilang pagpangalagad sa Ginoo. Di paglaban nila ang pagpo. Di paglaban nila ang ilang hitunga sa Ginoo. Kung imong ipaglaban ang Ginoo, ipaglaban po ka sa Ginoo. Amen. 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 No? Di sa China, sa India, daghan ang mga kustuhan dito sa. No? So, nagayon nga, kasilagan ka mo sa tanang katawhan tungod ka na ko. Dahil mga taon suko sa imuha, kay ngalagat ka sa Ginoo. No? Kung mga lagat ka sa Ginoo, adunay mga pariti mas po sa imuha. Kaya di na sa laganahan, na mag-upan-ulit sa imuha, magsurusuro sa imuha, magsurusuro, nakaupan sila, magpagdalitagay, aupan sila. Kaya di pa kung naman ko sa Ginoo, unyang masura sila sa imuha. Amen. Amen. Noong kaya magpul ni ang kahayag o kangit-ngit mag-uban. Amen. Amen! Magpalahig yun ka! Kaya iyan naman ta sa kahayag. Amen. Hallelujah. Amen! No? Bahala mo suko sila! Basta! Close ka sa Ginoo. Amen! Hallelujah! No, aduna po tayong pastor. Aduna sa una. Nagiging yung uyuan sa iya. Dipatuan siya doon, aling doon. Hindi naman ka sa buwan doon. Pagkahuman, nagkuha og berto ang iyang uyuan, gibunuan itong iyang tumang katungston. Gibunuan ber, naligo yung ber ang iyang ang pastor. Pero, wala sa nimbalos, tagingon ang Biblia. Ayaw, paros kay ang Diyos ang manibalos. Amen. Hallelujah. Amen! Amen. Bahala mo, suko sila sa tapas, naghitugma nato sila, tapong nato sila. Amen. Hallelujah. Kaya nagingon ang pulo sila, ang pag-ampo sa maparo kung humuan, sila pag-ampo sa ilaha, makakabaluwag sila, ihigap na nila ay sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Amen! Amen. Kay mahal nato ang tanan, ang dili nato mahal ang yawa o ang sala. Amen. Amen! Amen. Hallelujah! So, daghang mga propeta. No? Nakapamina mo, ha? Pamina mo. Dili daw ka magbalida, pamina mo. Dili daw ka magbalidali sa pagtuo o milagro. Amen? Kaya nga, no? Nagiging ang Bible. Nga, ano yung mga pita o magbukas sa dato o milagro. Amen. Amen? Amen. Pagkik sila o nalibungan. Pero ang Bible nito nag-ingat sila o sila o sa kalbo sila. Amen. Amen? Kung maayong bunga, hallelujah, iyan na Ginoo. Amen. Amen? Kaya siya ang unuan, kita itong mga sanga o naghatag-tag maayong bunga. Amen. Hallelujah. Amen? Amen. Hallelujah! Muna igsuon, hallelujah! Muna ang mga Kristiyano. Amen. Amen? Amen. Magkaagitag mga Kristiyanan. Kisa na nakaagitag Kristiyanan karon. Amen. Muli ka sa wala, muli ka sa tuong problema. Amen? Amen. Pero nakabangon pa ka, gitugot na sa Ginoo para mailhan gawin mo kung kisla. Yes, Lord. May nagdahang nga ka anniversary me. No? May nagdahang. Pero, tungod, release na mo ang pagtuo sa Ginoo. Yes, Lord.
Nag-anniversary na, skipin na lang ta. Amen. Pamina mo. Pamina mo. Ang bilang nag-ingon, padalong ka mo, gagmay manon, kaya mo iwanan sa buo. Nag-ingon ang puno sa Ginoo. Gamara ang musunod sa sikpit na lang, pero sa tuok karalan, darang kaya sumula. Kaya walay pagpadlong, walay, ingon magkuritso si buhatog sala. Ana ilaha, pero ang Diyos, tugnuan yun ta, para mabago ta o magkasunuta sa Ginoo. Balang sakit, pero makaayo man. Amen. Amen. Kasi gusto mabalungan sa Ginoo. Nung kita yung tanan, wala man perfect sa tuwa. Hallelujah. Hallelujah. No? So, daghang mga kasanan nga atong naagian. Pamina mo siya. Kini, pamina mo. Nakahatag sa mga nasig nga nagpanayon sa nanin nga dapat ito mga church building sa sunod. Sa ba? Church building. Pero katong Wednesday, naiwag ang Ginoo sa mga sa divisionan nga kung si Jesus kauban niya ang mga daghang mga tao unya karon nagsugo si Jesus sa iyang mga tinunan nga pakanon sila pero ingon ang mga tinunan maski dala mo yung ani ka daghang nga pagkaon pero dito panigo kay sa lalaki pala 5,000 na papagot sa babae o mga anak. Amen. Digo. Panahon ay ito ang tanong siya sa ibuhaton ni Jesus. Amen. Nag-ingon ang Bible, pero nakadulos si Jesus kung sa iyang buhaton para pagkanoon ang tanan. Amen. Amen. Kabalo na mo sa atong kalisanan, nakabalo na ang Ginoo sa iyang buhaton para makahawas ta anak. Amen. O sa ihamit sa ginabata lang. Nagdala na balon. Gamit. Namin ginamit sa iyo. Gahatag sa bata kay Jesus. Yung panalanginan si Jesus. Katong isda o pag. Yung panalanginan. Napanamag na usan na ita mo sa panog sa isda. Nimultiply. Amen. Nakataon ang kadaghanan. O nanubra pa namin. Nanubra pag-musibha. Amen. Tumura ka sa Ginoo, dito ka niya pasagdan. Yes, Lord! Amen! Amen! Hallelujah! Kaya di, ingon ang puno sila, huwag mo'y mahimo kung wala ako. Huwag pasabot sa sila niya, abot ka nato. Dito po din nagkita-kita lang na ang Ginoo, ang Diyos ang himo para tabangan ta. Amen! Amen! Hallelujah! Para tabangan ta, para makahula, makalahutay ka, makalahutay na ang importante lang mo desisyon ka ng mga lagad sa Ginoo. Amen! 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 Yes, Lord. Hallelujah. No? Bulan ang tao ng alagad sa Ginoo. Amen! Amen! Na akong iyaan dito, akong iyaan inyo siya. Masunod masunod anak yung inyong kanang iyong giapoy landong. Masunod kay Sulayan Manggut. Masunod kay Sulayan Manggut. Natok siya ba? No? Pero wa sa kabalo. Pamina mo, wa sa kabalo. Ang tulad digamit sa Ginoo para ma-process ka. Amen! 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 Kaya ang pagsulay sama doon na sa kalayo. No? Para mahimo kang pure. Nakita ni mong bulawan. Ang bulawan, dili na sa mahimong pure, kung dili iagi sa kalayo. Amen! Salamat sa Ginoo sa pagsulay. Amen! Hallelujah! Amen! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Yes, Palakpakan na ito ang Ginoo. No? Kung sa espiritu sa lahutay. H-U-T-A-Y. Isa-isahan na ito. Ha? Balik sa L. No? L. Monik, nangatana ganina, unsa akong buhaton aron magkalahutay pagpangalaga sa Ginoo. Balik sa L.
Una ang L, living in the Word of God. Amen. Amen? Magkinabuhi sa pulong sa Diyos para malahon tayo. Amen? Amen. Amen ba? Amen. Palagpagan na itong Ginoo. Living in the Word of God. Doon pasabot ang imong kinabuhi na ulyon sa pulong sa Ginoo. Amen. Na align sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Amen? Amen. Na kinabuhi ka sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Isa ba nagkabuhi sa pulong sa Ginoo? Come on. Amen? Hallelujah. Hallelujah. Living in the Word of God. Kaya kung makinabuhi ka sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ang Diyos igso mutabang yun sa imuha. Amen. Amen? Amen. Nagingon naman ang Bible, ang sala mo hinungdan na hilayon ta sa Ginoo. Amen. Amen? Sa atong pagdisobey sa pulong sa pagdisobey sa pulong sa Ginoo, ang Dios mo palayo. Ya karon ko ang Dios mo palayo kinsa pagmutabang sa iba. Pero kung magkinabuhi ka sa pulong sa Ginoo, nakabalo ba kay so? Hallelujah! Ang pulong sa Ginoo nga imong gikinabuhi mo maghatag sa imong kusog nga mapadayon luyo sa mga pagsunay nga imong gatuban kahit na Kristohanon moagi yung pagsunay pero tungod gitagamang kusog supernatural strength ang gihatag sa Ginoo napadayon ka. Amen? Amen. Yes, Lord. Matinga ka. Nga na nakahanap pa nga ka, di ba? Kasi di ba maano ka, nakayag ba yung tama ko matok sa mulog ka? No? Bunga na sa iyong pagsunod sa pulong sa Ginoo. Amen! Bunga na sa iyong pagsunod sa pulong sa Diyos. Hallelujah! No? Unsa kay simple nga pulong sa Ginoo nga naingon siya. Love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength, and love your neighbor as thy yourself. Dili pwede nga Ginoo lang higugmaon, nga wala ka na higugma sa imong isig ka tao. Amen. Amen. Hallelujah. Amen? Amen. Dili pwede nga magdumot yung taigson, di ba na siya pwede. Amen. Hallelujah. Kaya nag-ingon ang Ginoo, pati imong silingan imong higugmaon. Amen. Hallelujah. Amen? Amen. Naku nakaila ha, pamina mo. Naku nakaila nga, sige sa simba, igsoon. Pamina mo, sige sa simba. Karon, ang iyang anak nagpabadlong man, nakabalong na buhang to karon nagdumot siya sa iyang anak. Pero sige sa simba. No? Buot pasabot, hallelujah, ang atong sige simba, sige atong simbahan, dili makaluwas sa ato, Amen. ang makaluwa sa imong pagtuman sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Daghan nagsimba. Pero di lagi mo tuman sa pulong sa Ginoo. Mo na ni abot ang pagsulay ang nahayang gihimo naghikog siya. No? Sige simba ya dili mo tuman. So tiya ta kay yung pagsimba-simba di na makaluwas sa imo. Amen? Amen. Pero nagsimba ka, yan ituman ka sa Ginoo, hallelujah, ngayon ko sa imo, congratulations kayo sa tao na kalahutay. Amen. Hallelujah. Imo na patira ng pagsulay, patira ni mo na. Amen. Amen. Ngayon na patira ng pagsulay, igitagakag strength sa Ginoo. Yes, Lord Jesus. No? Ngayon magpastohanan siya, gilapalo sa pagsulay. Muna nga, undang siya. Kaya nga naman, number one nga, iya problema, wag yun sa lingtuman. Amen?
Magis ko tagay paghatag, bangalot pa sa ulo. Amen? Badlungon na din ang pastor, magkawas tayo. No? So we are living in the Word of God. Hallelujah. Amen. Ang A, hallelujah, available for mission. Amen? Kailangan ka available ka sa mission. Amen. Pag iyon si pastor, mga igsoon, adunay gipadayag ang Ginoo nga moadto pa sa usa ka lugar, kinsa kulang. Amen. Pag-ana sa pastor, wag isa lang itaas. Nakabalo ba mo igsoon kaning mission? Training ground nimo. Amen. Amen. Hallelujah. Nakabalo ba ka sa iyong pag-uban sa mission? Gitrain ka sa Ginoo. Kay ang taong nga ning train, kabalugin na siya. Amen. Amen. Kaya ang taong ning train, hallelujah, professional din na siya nga Kristiyanon. Amen. Amen. Kaya kung available ka sa mission, sabihin mo, kung available ka sa mission, hindi na mo kapasok kung nasakit yung mga anak niya. Pastor! Patuloy sa kalangalagan. Pastor! Paabo ko sa kong anak. Patuloy sa kalangalagan. Ganun ang anak na hindi ka available sa mission. Kaya kung available ka pa sa mission, ikaw na ang mabuhay sa iyong anak! Amen. Hallelujah. Amen! Amen. Ito ka, pastor. Sige si pastor. Ngayon nahitabo na sa imo. Kaya nga na, dili ka available sa mission. Kung available ka sa mission, hallelujah, muna ang pagkakataon na i-train ka ni Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Jesus. Hallelujah. Bilang ko, Lord, kay init. Madaot ang ako kumpis. Kaya kung mag-mission ba, usahay, yun, kabalo mo ito, itong grupo na ako sa paso sa Davao, yun siya. Pastor, kabalo pa ka, 10 years may nga nag-mission, nag-agig pula ka sa kasapa. Ha? Pinagkasabay lang niya, 10 years. Nagyong daw kaayo. Nakaingon ko, na akong pag-mission na ito, wala rin katuwa sa inyong buhat. Amen. Amen. No? Tuwag kabalo ka, karon, bless you guys sila sa Ginoo. Yung bless kayo sa Ginoo. Amen? Amen. Amen? Amen. Available naman sa mission. Amen. Di naman magtago-tago. Amen. Bantay ma. Hallelujah. So, available for mission. Training ground ninyo. Pamina mo, training ground ninyo. Amen? Pag mayroon ka nimong pastor, pamina mo, pag mayroon ka nimong pastor, example lang, pag-train o mga youth, o sa imong itubag. Amen. Yes, pastor. Amen? Amen. At ito ni Brad, katusimuan kay kailangan sa Bible study, o sa imong tubag. Yes, pastor. Amen? Kaya kung dagang kagrason, siya may tapos sa imo ha. Paminaw! Kung dagang kagrason mo sa may tapos sa imo ha, di ka kalahutay, kaya man ka na train. Amen. Hallelujah. Amen! Amen. Sige daw, apil daw o basketball. Nga, wakay din sa pag-basketball. Apil daw boxing, wakay din sa boxing. Apil daw o swimming, wakay din sa swimming. Basig malubos ka. Amen. Hallelujah. O maapil ko, kanang swim. Ginarang swim. Wala ka na agig train. Lumos ang imong lubas. Amen. Hallelujah. Diba? Amen. Napakahalaga ang pag-train. Amen? Amen. Ang pag-available ka sa mission. Gitrain ka anak ni Lord. Amen. Amen. Para makapapa na ito ang Ginoo. Amen. Para makalahutay na. No? Di sa taga-ilang na ito sa ilaha. Pag-train mo ang mga bata, tupukan yung mga city ministry. Yan karo, wapag ko na. Yung pastor, gibuhatan na mo, pero buhatan nila nila. Amen. Amen. No, kay gitrain ka sa Ginoo. Amen. Sa Pastor Ryan, yun si
pastor sa una sa revival si Pastor Duan, magsanyaw. Lakas si Pastor Ryan sa isa. Agian to niya ang mga piniriso. Nawalian niya sa puno sa Ginoo. Ingon siya, imataas ang imang kabubuhatan si Jesus! Amen. Hallelujah. Ano po mga piniriso? Kidawa mo na si Jesus. Amen. Hallelujah. Kidawa mo naman si Jesus. Hallelujah. Nalipay ang Ginoo. Amen. Siya na isa ha. Amen? Sige, pastor, gusto ko, ako na isang isugo. Kasi may magnunuay na, bumipikay. Nag-ingon ang Bible, itagaan tagahom sa Ginoo, o pati sa mga gahom sa yawa, dilit makapanghilabot sa tuwa. Amen. Hallelujah. Amen! Amen. Lord. Hallelujah. No? So A, available for mission. Ang H, o sa H, helping others in need. Amen? Amen. Pagtabang sa uban nga nanginahanglan. Amen. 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 Kay kung daghang ka gitabangan nga nanginahanglan, daghang tao nga maampo sa mo aron makalahutay. Amen. Amen. Kabalo ka nang gitabangan kung ko nga magampo ka, maapil gyud mo siya. Amen. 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 Kung wa kay gitabangan, hindi sa ganahan mo ang puso mo. Ano ito na pag-uwi sa imo, ha? Hindi sa ganahan mo ang puso mo. Kaya naman, umakagtabang. Amen? Amen. Ang sapito ka mo, gitagaan ka kauban sa Ginoo para maampo sa ato. Unya, kung hindi ka matabang sa ilang ginahanglan sila, di sila nga maampo. Amen? Pero kung tabangan mo sila, hallelujah, pero juga kanunay sila mga pag-ampo. Amen! Hallelujah! So, helping others in need. Amen? Aso si Sasoy. Ay, saan po natin ni Kasasoy? No? Ay, kung ano siya kanang musugot na natuluan ta sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Amen? Amen. Adi na ba inyon? Buta mo na pamanghod. Muna ang kinamahon nga karoon, worship leader na. Amen. Hallelujah. Worship leader na. Yung kabunga sa mag-gitar, yung wik-wikig gamay sa gitar. No? Praise the Lord. Itong nangagi, kanang nay 15 ka sako nga simento na kanang nagyan akong tamba. Ang ito sa pong igsuon, ibugat bitaw ng 40 ka sako. Nagpahimpit siya gamay, pag isang magitan. No? Pero bukat bitaw na sa uno. Bukat kayo ng 40 ka sako. 40 kilos. Sorry, 40 kilos nga semento. Hinsi, kabang mo ikson, nagbulamos ko sa abon. Ako yun nagkuhan, nakulog ka, bakit ko hindi ko natulapan mo? Kaya ako nagbalik-balik, no? Isa po tungkol na ito si Balaril niya. Nasabi sa Christ kay Ismila po siya. No? Pero ang point ini, kung naakay nakita ang kailangan tabangan aman yun. Amen. Amen. Amen! Amen! Amen. Ayaw lang tanawa! Amen! Ayaw lang tanawa! Amen. Ni nagtayo mo to, nagkras! Kristo, ano, nagkatawa niya, kaya nagkras. No? Nadamag, nagkatawan. Ayaw, anaha, dilita anaha. Amen. Tabangan na to. Amen? Amen. Palakpakan na to ang Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kisa ang matabang ba? Amen. Taas ka mo. Hallelujah.
Ni shot si Brad Marlo sa kuha. Apil po na ko ni Brad. Di lang sa sasoy. Shot si Brad Marlo. Pasto, di ko kaadto. Kung Brad, dahil gamitan ang ginang makaanik ka. Yan kan iyang si Barbinel, apil po na ko Brad. Yan siya na napamaagyo para makauban ka. Tabangan na ka para makaadto ka. Amen. Amen! Nindot mo minandili. Nindot. Naaro si Bernardo. Amen! Nindot mo tabang ka kay di sa tanang panahon. Hallelujah! Di sa tanang panahon imuha na panahon na kinahanglan tungkol tabang sa ila. Amen. Hallelujah. Amen? Lord. Hallelujah. Hallelujah! So, ang usa ka pamaagi para makalahutay ka helping others in need. Kaya ginahanglan tabangin. Amen? Amen. Tabang igsoon. Hallelujah. Kay kung imo gitabangan 100 po katao ang maampo para sa imo. Amen? Amen. Hallelujah. No? So sunod igsoon kining you. Usa ning you? Ang you, unending love for the Lord. Amen? Amen? Unending love for the Lord continues without stopping. Amen? Ang gugma sa Ginoo, ang imong gugma sa Ginoo, padayon walay undang. Amen? Amen? Amen. Ang ending love for the Lord continues without stopping. Hallelujah. Nabay tao nga nahigugma sa Ginoo niya iyang gikalimtan. Nabay tao nga nahigugma sa Ginoo niya moabot ang panahon iyang gikalimtan ang Ginoo. Tinuod ba na iyang gugma? Na usa ka istorya igsoon about katong itik igsoon nga nag-ampo sila gigrabe lang ang love daw sa Ginoo. Noon tagaan panginabuhian tagaan sa panginabuhian Ginoo. Noon gitagaan sila og duha lang ka itik. Amen. Naninyo sila Ginoo padaghan na ang itik imong gihatag gipadhan sa Ginoo. Nalipay sila wala nalipay. Amen. Ni padaghan pa sa Ginoo ni ang panahon haliyang nga sa panahon sa Domingo isa na lang ang nagsimba sa ilaha. Nangutana ang pastor. Nangutana ang pastor, sir. Ay, Brad, asa man imong asawa? Ningon ang bana na pastor nang dili pwede pastor nga duha may kay daghan na kaayo ang itik nga gihatag sa Ginoo kailangan ay mabuhin usa. No? Ni abot pa yung panahon gipadaghan sa Ginoo ni ang nahitabo igsoon, hallelujah, nga sa ilang duha wala nagayuning simba. Wala na nakita sa simbahan. No? O ang pastor igsoon nangita sa ila giato sa ilang balay. O dito busy kay silang pamunit o itlog sa itik. Kay daghan kaayo. No? Karon igsoon abot mo na ang istorya igsoon nga kanang giuhaw na gyud sila sa Ginoo. Gusto na sa musimba. Sa ilang pagsimba igsoon na tingala sa panahon sa Domingo, wala na tao ang simbahan. Di ay girapture na sa Ginoo ang mga iyang katawhan. Umingon sila, Lord! Ay, may biyay, Lord! Umingon ng Ginoo, diha lang mo anak, kayo wala uban na siyang itik. Diha lang mo. No, sir, nanaon po ta sa Ginoo. No? Nagwang mo na sa Ginoo, ayaw mo na mong kalimot, tunad ko na yung mga balay, kung dato na mo, ayaw mo mong kalimot sa Ginoo. Amen? Amen. Abot mo, nagtabo mo din soon nga, ang ilang gugma na stop tungod ni abot ang dako nga panalangin sa tihong pakaigsoon. Hallelujah! Ayaw pagsugot nga ang ilang panalangin mooy hinungdan nga muundang ang iyong higugma sa Ginoo. Amen? Ayaw pagsugot nga ang pagsulay mo hinungdan nga niundang ang iyong paghigugma sa Ginoo. Ayaw pagsugot. Amen?
Mabita na ang Biblia nag-iingon, hallelujah, unaha kanunay pagpangita ang gingharian sa Ginoo, ug ang iyang katarong, ug ang tanang butang iyarang itugang sa Ginoo. Amen. Ang mga tao dato kaayo, walay panahon sa Ginoo, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, mas imong maangkon ang tubok kalibutan, apang kung malaglag ang imong tanan, mayroong ang tanan walay kapusnanan. Amen. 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 Hallelujah. Muna igsoon, hallelujah. Hallelujah. Unending love for the Lord. Amen. Naipanalangin, una ang Ginoo. Amen. Nay magsulay, una gihapon ang Ginoo. Amen. Ayaw puri ang Ginoo, kailangan number 1 sa kanunay. Amen. Kung walay undang ang imong paghigugma sa Ginoo, hallelujah, wala po undang ang iyang pagproteksyon sa imuha, ang iyang pagbantay sa imuha, ang iyang pag-uban sa imuha. Amen. Unending love for the Lord continues without stopping. Amen. Isa pa higugma sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Walay undang atong paghigugma sa Ginoo. Amen. So, hallelujah. Asa na tayo igsoon? T. Di na sa T. Usay problema nato ning kining T. Nakabalo ba mo pamilya mo? Kung wala ning T, dali na ta buntungo sa yawa kay ang T nga ginundi teamwork. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kung naatay teamwork, usa ka hunahuna, usa ka mission, usa ka tubong, naghiusa, wala yawa, nakabunto sa tuwa. Amen. Amen. Teamwork, importante ang teamwork. Kung mayroon si pastor, magsangyaw ta, hallelujah, nagkauyon ang tanan. Amen. Kung mayroon si pastor, manggulat ta, nagkauyon ang tanan. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Kung mayroon si pastor, na ay, kasi kitang igsoon, magtinungan, magtaputang-putang, nagkauyon ang tanan, basi ginagbay, pinagkauyon man ang tanan, ning daghan ang ilang matabang. Amen? Hallelujah. Amen! Amen. May teamwork! Amen! Amen. Hallelujah. Kisa'y gusto teamwork. Hallelujah. Kung ingon gani ang iyong pastor, mo ni iyong buhaton, ulong tatanan. Amen. Hallelujah. Tinuod ulit. Amen. Kung ulong tatanan, adunay teamwork, malipayon madili. Malipayon. Malipayon. Amen? Amen. Hallelujah. Naitimog yun. Sa mga instrumentalist, ano na teamwork? Amen. Naawala. Amen. Kay kung naadawa kung ginasa Ginoo. Amen? Amen. Lamig kay kuskus kung na teamwork. No? Amen. Hallelujah. Labo nag-mukbang. Kung na teamwork, no? Lamig kay kaon. Amen. Labang na igsoon na yung mga buluhaton. Hallelujah. Kung na teamwork, dali na mahaman. Amen. Amen. Palakpakan na Panginoon. Huwag na hapon. Gabi na teamwork. Amen? Amen. Na teamwork. Kaya kung wala pa ning ulan, dali na panahuman. Amen. Ang nakadugay sa among hapon, ning ulan man. Amen. No? I-burn out pag yun. Muna na dugay. Hallelujah. So, importante ang teamwork igsoon. Hallelujah. Kaya dali na buntugon sa yawa ang mga Kristohanon kung wala sa teamwork. Amen? Palakpakan na ito ang Ginoo.
teamwork. Amen? Ay, kaligtigsoon. Importante teamwork. Hangyo anong ginulord sa musipan ng teamwork, Lord. Kung sa'yo gusto sa pasulod mo, uling ang tanang Lord. Amen? Hindi teamwork. Amen? Amen? Amen. Hallelujah. Di kay nagdinautay ng matagusan. Nabanay mo ka magdinautay. Wala. Dahil sino, pag magsimba na hinibakay. No, dili na, wala na sa tuwa. Amen? Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah! Wala na sa tuwa. Ang nasa tuwa, ang kasikasing nga naghiusa pa sa Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah. So, teamwork. No? Basahan na ito, indot ni basahan. Kisay gusto mo basa? Akong kuanon siya, akong isuon si Hani. No? 1 Corinthians chapter 1 verse 10. Unang Korinto, kapitulo 1, versikulo 10. Para dito basa. No? Para ito masabtan. Yan. Unang Korinto, kapitulo 1, versikulo 10.